Babe? Patay. Masay, babe? Paul, mana akong bebe, mana akong ipangita ron. Ano daw, magangkong pa ka? Napiting ka na ni mga Patay, nag-away! Saidoy. Han! Han, gawas na ko na ka, mananghid ko. Gawas, gawas. Unsa man? Dili na ka ha? Kay trabaho na mo ron, kaya bala naman ka nga gamit tikos kumpanya. Dili sa ko. Sige, pagamping ha. Pagbalik, pagdalag sudan. Oh, depende yan eh. Huwag napay kwarta. Basig mahurot sa panglaki. Walaan. Unsa? Unsa tong mo? Dili ba? Ako ang kwarta ba? Depende ngayon mabilin. Kaya mag-charity ba may subukid no? Gago! Sige na, pagamping sa imong lakaw. Sige, atas ako. Gaya, pwede itong sarge eh. Ganina ra ko yung nagpaabot na to ba? Unsa na yung oras? Pero goods ra, kwarta mangyapon. Bert! Unsa ka diya? Oy, pre! Ayay, rag na kay transaction karon ba? Papila ko ba? Wala eh. Nara kay gipaabot diretso na. Sabot ka mo eh, ulit magigag mangorta. Asa naman si Berto eh? Asa naman ito kong bibiboy? Uy! Ang hello, dam. Si pangitan mo, dam. Ay, nakoy ka-meet up nga lalaki. Uy, ambot asa ra ron? Ay, same dita, dam. Napoy ka meet up. Hala, pare data. Sabat na tapos kita ka. Mau ganit, dam, no. Kinito mga lalaki ba? Mga langayan kayo. Tara kay ulan na kaayo. Let's go, madam. Babe? Patay. Masay, babe? Paul, mana akong bebe, mana akong ipangita ron. Uy, kabag ako di mo. Ngakuha man na. Abi ko tiguang ang ipangita, bata pa makay na. Tarong-tarong nga ko ha. Muna akong bibi. For your information call, dako na ko gasto ana. Brief, sapatos, medyas, tanan. Di palit na ako. Sana Kapila na yung gigasto ni mo? For your information, gamay pa na sa ako pa mga nagasto na patuli, ana. Nagpalit ako na pantalon. Mga medyas po niya. Usa pa, kanang yung pangluho niya, tanan-tanan, ako mangipalit, ana. Ano daw, magangkong pa ka? Napiting ka na ni mga Patay, nag-away. Tama na lagi. Tama na lagi. maglagot sa ko na Tama na ba? Tama na lagi ba? Kabalo ka. Kanang gasto mo ha? Kanang gasto mo ni akong laki. Wa na tay kuminti sa akong gasto niya. Tama na, be. Pasensya na, pero nana ko laki. Ay, babe. Hala, uy. Kagwapo pa na niya. Babe, tara na. Tara? Kalagot ka ani niya, oy.